Aniya na mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. 30 anyos nga lalaki nga dunay kasong rape sa iyang mga menor de edad nga pag-ubangkon og silingan sa Maragusan, Davao de Oro, sikop sa NBI Region 11. Hail kon pag-ulan og ice na sinati sa usa ka barangay sa Malaybalay City, Bukidnon atol sa pagbundak sa ulan. Mga dokumento gikan sa Human Resource Department sa Misamis Oriental LGU nga gilubong sa bakanteng luna sa MOPJ, gikalot. Usa ka rider patay human nag-overshoot ug nalumos sa gikalot nga bangag sa usa ka road construction sa Makilala, Cotabato. Presyo sa humay sa Alabel, Sarangani miubos og 6 pesos per kilo. Ubang mag-uuma mi diskarte og laing panginabuhian isip dugang kita. Pipila ka kapuso stars milingaw sa mga Zamboangueño. Dessert nga knickerbocker gitilawan.